ang Dios nagatago siya kaugalingon sa simpleng paagi sa matag bersikulo. Mapalad ka kung padaygan sa ka sa Dios unsaon ang pag-drive sa maong bersikulo. Apan walay lain nga makaupirit niini, walay lain makasunod niini, gawas niya itong pinili sa Dios. Mo nang matod Brother Branham, ang pulong sa Dios iwali lang, isulti lang. Ngano? Sa diyang isulti na niya, sa diyang imong isulti ang pulong nga nas kasulatan, katong mga tao nga gilitok gikan sa nahuna sa Dios ug nagawas sa mong panahon, sila ang mo kinabuhi ni anang imong gisulti kay sila tag-iya sa imong gisulti. See? Mo nang dili na nato kinahanglan pa nga ang tao imong tudluan og maayo, imong tudluan ang tao ingon aniyon pagkinuhi. No. Ang kinabuhi sa bride mao ang kinabuhi ni Kristo. Ang pagkinabuhi sa bride mao ang kinabuhi ni Kristo nga nadawat nila diha kang Kristo since before the foundation of the world. See? Nganong doon na kay kalipay nga nangalagad? Unsay hinungdan nga na kay kalipay nga nangalagad? Unsay hinungdan nga doon na kay tinguha? Dili na nimo tinguha. Dili na imong kaugalingong paningkamot makaabot ka niya nga tinguha. Kung na kay tinguha ngayon na, pasalamati ang Dios. Pasalamati ang Dios nga Lord, thank you so much. Nga imo kong itagag kalipay sa pagpangalagad. Saan ta nagapasalamat mo ka sa Dios? Pagutan na, nga nung nagpasalamat ka, ang Dios nagapili nimo nga taong mapasalamaton kanunay sa Dios. Ang Dios nagagamit og magwawali, nga no, aron iga-express sa magwawali ang kinaiya sa mga pinili sa mong panahon. See, ang mga pinili sa panahon nga niabot ana nga panahon, ang ilang kinabuhi nakalaan ana nga panahon, ug ang mensahe ni ana nga panahon mo is isulti sa Dios aron makita ang mensahe diha sa ilang kinabuhi, sa ilang pagkinabuhi. Word became flesh. Ang mga bride nagaimbitar, ang bride nagapanawag sa mga tao because the bride is full of love. See, walay bride ingon ang bride nagadumot kundi nagaingon come. Asa paduulon? The Spirit and the bride paduulon diha kang Kristo. Come. See? Bisan pag unsay sayop di na makita. Ngano? Ang tinuod nga bride adunay tinuod nga gugma. Ang pagutana ngano? Because adunay say kapadayagan unsa ka importante ang gugma. See? Unsa ka importante pagkamanagsuon, unsa ka importante sa gugma, ang pagpangalagan maigsuon, ang pagsulti nato sa pulong sa Dios, ug ang atong pagpaminaw, ang inyong pagpaminaw, ang paghalaga sa inyong pagkinabuhi, maong interpretation kung kinsa mo unsay desire sa inyong kinabuhi.